Unsa nga klase sa pag-amping ang kayang ihatag sa Sced Marketing? Kanang amping nga dili ka magmahay, kanang amping nga aduna kay kaayuhan sa imong balatian, kanang amping nga mabati nimo. Pinaagi sa mga produkto sa Sced Marketing sama sa Sced Panyawan Plus, Sced Panyawan Garlic, Sced Liniment ug karon ang Sced Kogon. Mabati nimo nga ikaw ginaampingan pag-ayo. Kini gumikan kay napamatud-an na ang kalidad silang mga produkto. Basta tatak Sced Marketing, tatak kini sa saktong pag-amping.